Pito ka rounds sa biyahe kada adlaw ang ginahimo sa driver nga si Ruel Bantiansila aron masiguro niya nga adunay makaon ang iyang pamilya matag gabii. Ginasubay niya ang dalang Magallanes, Claveria, GP Laurel Avenue, Quirino ug Bangkiruhan sulod sa napulo ka oras. Pero tabla-tabla gihapon ang iyang kita nga naa sa 4 ngadto sa 500 pesos. Mikayod siya og maayo kay kuhaan pa og 450 pesos nga boundary sa tag-iya sa multicab nga iyang gidriban. Kalbaryo alang kang Ruel ang halos kada semana nga saka kanaog nga presyo sa produktong petrolyo sanglit ang iyang kita sa pagpamasada igo-igo rasab nga itubil. Bisan pa man nga dunay usbaw sa plitihan, bawiyon man sab sa usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Tama ra maghapon kay tol koleksyon mo dako-dako naman nya. Mao lagi pod sa gasolina, mabawi ra pod sa gasolina. Dagko no mig matubil. Kung sa 7 ka raon ako, sobra libo gid ako matubil. Problema sab alang kay Dario Dabalos ang saka kanaog nga presyo sa petrolyo. Alang gapon sa gapon kay amuha. Igo rin dami 300. Buhi-buhi lang. Alang kang James Clark Mateo, bugat sa bulsa ang usbaw sa plitihan sa sama niyang pasahero nga kada adlaw nagabiyahe. Mahalan pud ni sir ba kay sa pamasahe lagi na dako na ang gastos sa pamasahe. Di lang biya ka sa musakay. Kahinumduman nga niadtong Oktubre 3, 2022, epektibo na ang usbaw sa plitihan sa tibuok rehiyon sa Pilipinas kinihuman giprubahan sa Land Transportation, Franchising and Regulatory Board kun LTFRB. Diin 12 pesos na ang minimum fare sa tanang traditional jeepneys. Apan sumala sa LTFRB, kinahanglan nga ipaskil sa mga PUV operators o driver ang updated fare metrics sulod sa ilang unit. Kagahapon Oktubre 11, nagpatuman na sab og big time oil price hike ang mga kumpanya sa produktong petrolyo. Diin misaka na sab sa 6 pesos ug 85 centavos matag litro sa diesel, gasolina nga misaka og 1 ug 20 centavos matag litro, samtang ang kerosene misaka og 3 pesos ug 50 centavos matag litro. Nang hinaot ang mga PUV driver nga unta mobalik na sa kanhitag kapin 40 pesos lang ang presyo sa mga produktong petrolyo aron dili kaayo bugat sa ilang panudlanan ang matag usbaw niini. Nang hinaot sab ang mga commuters sama ni James nga unta tan-awon sab sa mga oil companies ang sitwasyon sa mga yanong tao sama nila og sa mga driver nga muna in taon sa pagpaningkamot aron dunay ikapakaon sa pamilya hilabi na nga nagmahal na usab ang mga batakang palaliton. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe.